One! Tara, ating na! Oh, no! Two! Sige, ba't uya? Ay, saba niya, pre! Yung balos na kakiti, pre! Oh, no! Balos na, pre! Buka si Kitty dito, pre! Tingnan natin baligyan na langgam, pre! Sige, kana! Halos na! Termintir, tabi angan ya? Ilan to, pre, ba? Oo, takbo pa na to, pre! Punta kita Ay, unsay ato akol? Ay, wala ting ay. Alam ko kasi mo ting baka nang deliver sa imong langgam ting. Balikin ang sa imo ha. Wapo iting kay mo. Mutingog ni siya. Nga, wapo kulor. Oh, tanawa. Kasi, iskamo na ko ninyo po. Dili kay kiti dara oh. Wapo ni nga langgam kita kay mistorya. Oh, di kulor oh. Oh. Wow! Tanawa oh. Oh. Wapo kayo oh. Mistorya na kiti. Ino pa kani nga. Guwapa kiti. Guwapa si kiti. Oh. Lagi. Nga, ah. Wapo no. Oh. Tara, nada ito kang kuhan. Ang kulboy sa kuwan mo ito. Nada ito yung kuhan niya. Hindi na ito niya. Kaya yung itong giligo. Kaya kuhan ka ni. Giligo nagsapa. Tara! O, tara. Naubos na po! Uy. Pre. Nung sama na pre nga. Asa mo yung langgam pre? Ako na makadi ah. Nasa nakabuhi, pre! Nakabuhi ang langgam, pre! Ako kitaklob! Ay, dakpan na ako, pre! Kung kitakloban na yung langganak, pre! Pre! Pili, blag na pre. Atong dakpo na kay. Kaya ito ni Kitty. Pili, blag mo. 100 na ni, pre! Kay... Dindot ka ni color, pre! May istorya ni, pre! Ano na langgam, pre? May istorya. Maning mahal kayo ni, pre! Palitan na, Kitty! 500 na, Kitty! Ito na mo ting. Ako, mahala po na nakuloy. Pahangyo ako. 150 kulbi. Ano na pre, nya pre. 150 daw. 500. Iya, 150. Di kita malugian ni, pre. Sige. Ikiti. Larga na. 150. Ilan ko, pre, ha? 1. Ada ating na. Upo to. Diyan kita. Diyan ka. Two. Nico. Okay. Oh, no! 3. Nakabalas.